sistema sa pagkinabuhi nga mabuhat nimo ang tanan nimong gusto nga buhaton nga walay magbuot nimo pero supak di ay sa kabubuton sa Ginoo. Ug unsa man pod ang dalan nga giingon sa Ginoo nga iyang dalan, Mateo 7:14, apan masigpit ang ganhaan ug malisod ang dalan padulong sa kinabuhing walay katapusan ug jutay ra ang nakakaplag niini. Nganong jutay ra man ang nakakaplag sa tinuod nga dalan? Tungod kay ang tinuod nga dalan masigpit ang ganghaan ug malisod kaayo. Nganong malisod man ang dalan sa Ginoo? Tungod kay ang dalan sa Ginoo daghan may bawal. Unsa may buot pasapot sa daghay bawal? Ang gusto nato buhaton. Dili day gusto sa Ginoo. Nagtuota nga okay ra, pero dili day okay atubangan sa Ginoo. Mao na ang mga higala, igsoon ko diha kang Kristo. Gamay ra ang nisulod sa tinuod nga dalan. Kaysa ako nang gikaingon, daghan may bawal sa tinuod nga dalan. Mao na kung gusto ta nga makasunod ta sa gingharian, nga walay katapusan sa dalan nga gipasubay sa Ginoo kanato, nga mao ang kinabuhing walay katapusan. Sudlo nato ang dalan nga gipasubay sa Dios kanato. Ikaduha, si kinsa pagiyod si Jesus Christ sa imong pag-ila. Si Jesus Christ, mga igsoon, sumala pa sa pulong sa Dios. Jesus Christ is the bread of life. Si Jesus Christ ang tinapay sa kinabuhi.